ako kana gisulti ninyo. Tungod kay nagtamod ko sa akong gituuhan. Ug sa gikaingon ko na, ayaw ninyo hunahunaan diamante. Mao ning diamante nga inyong gipangita. Dawatay na. Di ay, hindi ko'y pasag nga ang baldi na lang itong problemahon. Saan na din ang diamante? Hoy! Hoy! Uy, tabang! Tabang mo daw! Tabang! Tabang! Tabang ka sila! Kato sila! Tabang ka! Kaya nag-iunak kong dada! Tabang! Uy! Tabang! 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 Uy! Tabang! Ang agi! Uy! Agi mati ko pasag yang kau kuha. Nakuha ni mo? Siman! Asa mo? Asa mo ba dada? Hindi ko lang tapos ka nang mawala. Wala! Diamante! Abina! Ako na rin! Ako na rin! Ako na rin! Mauto siya! Ato silang kuktur! Ato silang kuktur na lahat! Lagi ako naman kaito sila! Saan? Manang ginangato! Patas! Oy! Wala ka! Mana juga ikapalitan ni Pana! Hoy, Dina! Dina! Walang kita ipaglao! Nakuha na gid nila ang diamante! Haluan, kami dahil wa! Kami nakakita sa niyo! Kami nakakita! Kami nakakita dahil! Hoy! Usa man na mo na nagkanding? Oka, Mauni! Kami nakakita! Kami nakakita ni Kap! Kami nakakita ni Kap! Kami nakakita ni Kap! Kami nakakita! Hoy! Kami nakakita ni Saan man nila to? Saban! Nakitaan man nila! Sabi hatag ko di! Angay ba sila? Paano ba kinahanglan, anak? Inyo lang kwarta! Inyo lang kwarta! Kining-kanding mo yung buka! Hawa! Bahala na mo na! Inyo lang kwarta! Kining-kanding mo yung buka! Kap! Kami nakakita Kami ni! nakakitaan ni Kap! Kami nakakitaan ni! Hawa mo! Hawa! Iyang baldi! Nagtuo mo kung panagiyan na! Dili! Paminaw ka ninyo! Maski unsaon pa ninyo paglayo ka ng kandinga! Bisa kung saon pa na ninyo! Kung namalanggan inyong diamante! Ayan tinuray! Tagyan ng kandinga! Ako may gitularan na! Ano mahimog ito ni? Ikaw ang tag-iya? Uy, di may katuo. Dili malibang
ang kanding kung wa ipakabigay og ang balde. Di aman na mo ang diamante. Wala mo'y katungod. Ni bisan kinsa ninyo. Kay ang tinuogay nga tag-iya sa kanding. Si Buni lang og si Simon. Si Buni o si Simon? Asa may Simon na? Wa diri si Simon. Ang Simon nga akong kuyog katong tambok. Nakabantay mo katong nag-meeting ta, mao toy Simon. Mga bay, di ta magpangga og bahandi. Ang pinakalabing importante, pag sinabtanay. Oh, tinuod. Dugay na may nanagiya ng kandinga. Pero sultian ta mo tinuod, ni bisan kinsa nato. Dili nato madda ang mga bahandi. Tanang bisan unsa mga bahandi, di nato na madda sa langit. Inimbaldi, diamante o kanding, bililhon nga butang. Pero kanang kandinga, palibang na kwarta. Ug doon na kayo magpakalibang nga na kwarta, way lain, kamera. Diya na mo ang diamante. Oh, diyan na mo. Kaming kama. Ang kuha mo na mo. Kuha mo ang kamera. Ah, sige lang, sige. Oy! Dili kamoy tagian ng kanding. Ako nakuhaon. Di ang kwarta, inyuhan na ni. Oh, dalo. Uy! Ano man ni kwarta man ni? Unsay nahitabo? Anong nasagbot siya? Tinuod ka. Nasagbot siya. Tungod kay ang tanan. Lamat lamang. Kap, dili na mo tinuod. Dara ang kamatuoran. Mao ni kamatuoran. Oy, wala yung reward di mo. 500,000. Sakbos mo na. Oh, wala na rin mo. Huli lang. Uy, ato aning kandi ko. Nalalas kandi ko. Hoy, hoy! Hindi, tama. Ato rin yan. Hoy! Paminawa ko. Una-una, biya ginigtan lang, temporary lang. Una-una sa ninyo. Kaya ka ng kwarta, ulipo sa tindasyon. Nagto mo magpakalibang yung kanding. Suwayi! Suwayi! Libang niyang kanding. Kaya di na mong diamante. Ambi na baldi. Bisan pag naapa ninyo ang samante og balde. Dili mo makabuhat sa pagpakalibang sa kanding. Kay dili mo mao ang tao nga mo'y gitugahan sa kanding. Ah, yamatra. Ambi na baldi. Di kaingon ko na. Dili mo makapakalibang anang kanding. Pa! Isa slobo. Isa. Ambi na mandi. Sige! Isa. Kapag Kung sa inyong pagtuo nga malibang ang kanding, gumika ng balde. Sige! Ay, pakaliti. Hinay lang. Hinay. Wabuha pala. Huwag itaon mo'y mahimo, anak. Taira mo gawasan na. Ibang, sige. Libang yun. Libang ito doon. Tunutay. Lati lagi kwarto. Ilagin na lagi. Ano man na? Hindi mo ba lagi kwarta? Muna, mga gay magpulo. Kaya, kwarta. Kwarta eh. Ako dire. Dili kagubot ang akong gianhi. Kundi ang pagsinabtanay natong tanan. Oh, tinuod. Kanang kandinga, kanang baldiha, gikan na namo. Pero gumikan sa kadanghag sa akong kauban, nakabuhi ang kanding. So mao na ni nahitabo karon. Paminawa ko ninyo. Kay kitang tanan lumalabay lang. Ang akong tuyog tumong, nga ako karon. Mao kini. Kanang kanding baldi diamante. Dili na ato ah.
Bisan si Boy basag, nahibawa na. Ay tungod, usa siya sa gitugahan na ning kandinga. Kami, ang amon tuyo karon, pag sinaptan na magtinabangay ninyo. Dili ni amua, dili ni ato atanan. Ang gusto na kong mahitabo, sa tibuok kasaysayan sa atong ginabuhi, mga warata, ang sumusunod, mao'y atong panalipdan. Aron gid mo to, ambi ka ng Mang Balde. Ako'y makapalibangan ng kandinga. Pakitonda mo, kung unsay atong makuha karon, gusto na ako kita tanan, makinabang ani. Dili ni para ako para mo para ato ning tanan, para sa atong henerasyon. Para natong tanan. Kung unsay grasya nga nabot nato para atong tanan. Kita tanan makinabang ani. Magkinabangay ta ninyo. Sunit ang balde. Ipaduol ka ng kanding. Sige, ipaduol dyan sa bot. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa, Mi. Ibang pagyod. Hanap pa. Hindi, ano mo dagan? Dagan. Hindi ko. Wala pa. Ay, kuwai. Sige! Sige. Sige. Una yun. Palibang pagyod. Sige pa. Ah. Kinsa may nakapalibang sa kanding? Ikaw. Ha? Kining grasya nga nakuha na to karon. Ato ning tanan. Yes! Salamat kayo, Boy Basag. Buni, salamat kayo. Kay kung dili pa ninyo, dili ni masulbad ding atong nahitabo sa atong barangay. Tungod ninyo, kalinawan min tanan. Nga kanideng, maong kanding, para day natong tanan, di kay usalay makaangkon. Mabuhay si Boy Basag! Mabuhay! Yes! Mabuhay si Kapitana! Mabuhay! Mabuhay si Buni! Mabuhay! Mabuhay sang tanan! Mo kini ang kinabuhi sa ato ang kalampusan. Buhay! Okay. Salamat! Thank you sa tanang mga thank you kayo sa tanan. Thank you sa tanang mga viewers kay support sa among kalingawan nga paghatag og ninyo sa tanang mga viewers. Thank you kayo nya napay umaabot namong buhaton nga pagalingaw unya ninyo pohon. Okay? Atang-atangin ninyo sa tanang wapa ni subscribe. Please subscribe, like and share, please. Balihog sa tanan. Kanang kandila, kalibang na kwarta. Doon na kayo makalibang na kwarta. Wala kamera. Liya na mo ang diamante. Oh, yan na mo.